Sa mga problema sama ni ining krisis karon sa COVID-19 virus, dinha makita nga aduna gihapoy mga tawo nga nagpakabanha ug naghuna-huna alang sa uban. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Usa sa grabing apektado nga mga trabahante ang sektor sa musikero. Sagad sa mga tapok-tapok diha sila mabuhi tungod sa musika nga ilang mahalad. Sa pagpatuman sa general hangtod na sa enhanced community quarantine, nawad-an na sila og source of income kay nahunong na usab ang ilang panginabuhian. Ug ang nakapait kay dili sila kwalipikado nga modawat sa bisan unsang financial assistance gikan sa DOLE, DSWD ug uban pang ahensya sa gobyerno. Actually, na-encourage ko sa katong kuan, katong nai usa ka establishment kinitabang sa mga banda diri sa Cebu nya usa sad mi nga natabangan. So ako naguna-una ko nga what if ako na lang ning himuon nga kanang tanan mahatagan ba? Amo ni ilakad ang among hinanaing sa gobyerno na pohon simba ko lang na magkana og krisis dili nami maglisod parehas karon. So usa sa among mga plataporma is magkaroon ng tamang presyo ang musikero o sahod sa bar dito sa Pinas at sa abroad. Ikaduha, magkaroon ng ID ang tagsa ka musikero. Hinungdan nga sila si Remar og Iwa og kaubanan. Nagkasabot nga umulo ng social media account nga musikero tabang musikero. Gisugdan kini niadtong Marso pa ug hangtod karon 60% na sa dulaan 700 ka mga musician sa Subo ang ilang natabangan. Ang mitabang kaubang mga musikero ra usab nga nagtampo-tampo bisan ginagmay nga mga kantidad. Ang dasig lang maayo nya i-encourage po na ko ang katong mga musikero nga katong okay wala pa naglitong tabangan ang atong mga kapitero diri sa Cebu. So far karon wala man itabang nato, wala man tay lapot sa mga programa about anang sa gobyerno nga tabangan ang mga kuhan. So at ang atong pinaka-best nga buhaton magtinabangan lang ta karon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.